ang gugma sa marasad na sa panganod. Ug asa siya huipon sa hangin, atuwa usab siya maanod. Mauna sa buhi pata niining kalibutan, atong hinulsulan ug atong pamalandungan nga ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan lumalabay lamang. Kay ang atong kinabuhi hinulaman lamang og dili ta makabuot kung kanus ata kuhaon sa kahitasan. Kay ang kahitasan mao'y nagbuot sa atong kinabuhi. Kung asa ta niya kutob kuhaon karon ugma unya ug kanus ang adlaw kita niya kuhaon ug kanus ang orasa dili ta makapugong kaniya. Tungod kay ang atong kinabuhi hinulaman lamang kaniya. So siya mo'y magbuot sa tanan kung kanus ata niya hukman. Hukman ta sa kamatayon, hukman ta sa silo. Ato ra ka ng pagadawaton. Tungod kay lumalabay lang atong kinabuhi nining kalibutan. Kay ang Dios tanan ang atong ginatugyanan sa atong mga problema, sa atong mga gikinahanglan. Ang Dios mo'y atong pagadalampan. Na sa buhay kita na aning kalibutan, dili nato buhaton nga duwa-duaan ang atong kinabuhi, ato kining tipigan hangtod kanus ata niya hukman niining kalibutan. Kay kitang tawo niining kalibutan lumalabay lang. Kay lumalabay man ang atong kinabuhi niining kalibutan, ayaw kabusari ug atong ampingan. Kay aron di ta mahukman sa silot sa kamatayon ug di ta mahukman sa Dios niining kalibutan nga kita pagasilutan. Kay ang Dios nagasaad na magbalik siya niining kalibutan aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Kitang tawo niining kalibutan ang atong kinabuhi sa Dios pagahukman. Ang Dios ang muhukom sa tanan, dili kitang tao ang muhukom sa atong mga kaigsuunan. Kay kita niining kalibutan binuhat lamang kita sa Dios ug wala tay katungod nga muhukom sa mga katawhan or sa atong mga kaigsuunan. Kay kitang mga katawhan niining kalibutan mga binuhat sa Dios o kitang tanan mga igsuon lamang. Kay usar ang atong punuan o usar ang atong gilikanan si Jesus Christ ug ang Dios nga tuwa sa langit mo'y atong amahan ug siya ang mangluluwas kanato ug maghuhukom sa atong mga kasalanan.